Sa ikagkawag limang adlaw sa Disyembre, sa dugay ng pagpanglabay sa panahon, sukat sa pagbuhat sa kalibutan, kanusang Diyos sa sinugdan, mibuhat sa langit ug sa yuta. Ug mihimog tao diha sa iyang kaugalingong kasamahan, sa mga kagatusan katuig nga milabay, sukad ang makagagahom mihimo sa iyang kakuhan diha sa kapanganuran. Human sa dakong lunop, isip timaan sa kasabutan ug kalinaw. Sa ikakawaag usa kagatusan katuig, sukad ni Abraham, atong amahan sa pagtuo, nga gikan sa Ur sa Caldea. Sa ikanapulog tulo kagatusan katuig, sukad ang katawhan sa Israel, nga giniyahan ni Moises, pagtabok gikan sa Ehipto. Sulod sa kalibo katuig, sukad si David, gidihugan nga hari. Sa ikakan-uman ug 5 ka semana, sa panagna ni Daniel, sa usa kagatos ug kasiyamagupat nga Olimpiyad, sa tuig 7 kagatos ug 52, sukad sa pagtukod sa siyudad sa Roma. Sa ikakapatan ug 2 ka tuig, sa pagmando ni Cesar Octavio Augusto, ang tibuok kalibutan diha sa kalinaw, si Jesucristo, tunhay nga Dios ug anak sa tunhay nga Amahan, mibuot sa pagbalaan sa kalibutan, pinagi sa iyang mahigugmaong presensya, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ug human sa siyam kabulan nga milabay, sukad siya gipanamkon, nahimugso gikan ni Maria nga ulay, didto sa Bethlehem sa Huda, ug nahimong tao, ang pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo, sumala sa uno.
Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita karon sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa kahitasan, ang iyang katawan karon nagmaya, ang Diyos ng kadaitan ang sayuta. Diyos langit mong hari, Diyos Ama,
Magampo kita. O Diyos, nga gihimo mo nga madanagan kining gabi, nga labing gabalaan sa pagkatao ni Kristo, ang tinuod nga kahayag, itugot ka namo nga maghimulos kami sa iyang kalipay, diha sa langit kami nga nakakita sa iyang kahayag, dinhi sa yuta, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa basahon na propeta Isaías. Musulti gayud ako bahin kanimo Sion. Dili gayud ako mopahulay tungod kanimo Jerusalem. Hangtod nga ang imong kadaugan musidlak ingon sa kahayag. Ug ang imong kaluwasan mudanag ingon sa sulod. Makakitaon niya sa imong kadaugan ang kanasuran ug makasaksi sa imong himaya ang tanang mga hari. Bag-o na unya ngalan ang itawag kanimo ug kini ihatag kanimo sa Ginoo. Mahimo kang matahom nga korona diha sa kamot sa imong Dios. Dili ka natawgog sinalikway ug ang imong yuta dili na tawgog biniyaan, kundili tawgon ka na nga akong kalipay, ug ang imong yuta tawgog minyo. Kay nalipay ang Ginoo kanimo, ug mahisama siya sa usa ka bana ngadto sa imong yuta. Kay ingon nga ang batan-ong lalaki, mga sawa sa usa ka ulay, pangasawon kausab sa Ginoo. Ug ingon nga malipay ang pamanhonon tungod sa iyang pangasawunon, malipay usab ang imong Dios tungod kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Magawit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Nakigsabot ako sa akong pinili. Nanumpa ko kang David, akong sulugon. Sa kahangturan ligunon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono alang sa tanang kahaliwatan.
lungsod nga nahibalo sa malipayon nga singgit. Diha sa kahayag sa imong naong o Ginoo, nagalakat sila. Sa imong ngalan nagmalipayon sila sa tanang adlaw. Pinagi sa imong katarong, gibayaw sila. Muingon siya kanako, ikaw ako nga amahan. Akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, padayunon ko, ang akong kaluoy alang kaniya. Ug ang akong pagpakigsabot kaniya, magabarog nga maligon. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mitindog si Pablo ug gisiniyasan niya sila sa iyang kamot ug giingnan. Mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudeo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios niining nasud sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasud sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakikita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pamuanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel, nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan ang sunod kanako may muanhi. Ug dili ako takos, bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia.
Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Niadtong panahuna, mipakanaog si Emperador Augusto og sugo nga ang tanang mulupyo sa gingharian magpalista alang sa senso. Sa paghimo ni ining unang senso, si Cireneo maoy gobernador sa Syria. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa ka lungsod aron pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea, miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban kang Maria nga iyang sinayuran nga mabdos ni adtong panahuna. Ug samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Ug giputos niya ang bata sa panapton ug gipahiluna sa pasungan, kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kaghabion aron pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug nadanagan sila sa himaya sa Ginoo ug nalisang sila pag-ayo. Apan ang anghel miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok, kaya niya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanang katawhan. Kay karong gabhiuna, nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan. Ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog magpabiling manindog. The Most Reverend Jose Palma, Archbishop Emeritus of Cebu, Monsignor Ray Pinagunda, atong Bikaryo General, mga igsuon kong mga kaparian ug mga kamadrihan, mga pinangga namo nga mga parokyanos, mga igsuon ko diyan ni Kristo. Sa pagsugod, mahimo ba muhangyo ko ninyo? Lingi asa ang inyong mga tapad. Unyaing nadayon, salamat sa pinaskuhan, digyog ka na ko mabayran. Sige, please.
Salamat sa pinaskuhan, di gyud nako mabayran. Mga igsoon, actually, katong mga pulong nga dili to para sa inyong tapad. Ato tong mga pulong nga dapat atong isulti sa Ginoo. Lord, thank you so much for the gift of yourself. We can never repay you. Amen? Pakpakan na to ang Ginoo. Nining balaan nga gabi, muhatag ko ninyo og mensahe. Dili lamang isip inyong arsoobispo, kundili isip inyong kauban sa panaw sa kinabuhi ug sa pagtuo. Ang Pasko mao ni pamaagi sa Ginoo sa pagduol kanato, paghikap sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, ug pag-ingon nga mahigugmaon. Wala baya mo nako kalimti. Si Propeta Isaías nag-ingon, ang katawhan nga naglakaw sa kangitngit nakakitag dakong kahayag. Mga igsoon, dili lang kini usa ka panultihon. Kini maoy atong kahimtang karon. Daghan ka nato, naglakaw sa kangitngit, kangitngit sa mga linog, baha ug bagyo, kangitngit sa kapobrehon ug kawalay kasiguruan, kangitngit sa korupsyon, kangitngit sa mga institusyon nga dili na masaligan, kangitngit sa mga lideres nga mapahimuslanon. Daghan ka nato ang makapangutana, doon na pa ba'y paglaom para sa atong nasod? Mga igsoon, karong gabi una, ang tubag sa Pasko, klaro, yes, doon na pa'y paglaom. Sa pagkatao ni Jesus, ang kalibutan, dili usab malinawon. Walay nidawat kang Maria ug Jose, dito sa Bethlehem, adunay politikanhong pagpanglutos, daghang pamilya ug katawhan ang nag-antos. Apan bisan pa niana, kini ang kalibutan nga gipili sa Dios nga sudlan. Ang bata sa pasungan, buot moingon ka nato, dili ko maghulat nga mahapsay una ang inyong kinabuhi aron makig-uban kaninyo. Mga igsoon, ang Dios misulod sa atong kagubot, misulod sa atong kamapasalaypon, misulod sa atong pag-antos. Hugaw ang kalibutan, makasasala ang katawhan, pero wala siya magpanuko sa pagduol kanato. Ug wala taniya ikaulaw. Ang Dios nga nagpakatao diha sa pasungan, mao ang Dios nga makig-uban kanato taliwala sa atong dautan nga kahimtang. Mingon si Propeta Isaías, kay alang kanato usa ka bata gipakataw. Nganong bata? Kay ang kausaban magsugod sa pagpaubos, dili sa pagpasigarbo. Kay ang kabag-uhan magsugod man sa gagmayng butang, dili sa dagko. Kay ang Dios magtukod pag-usab, dili gikan sa palasyo, kundi gikan sa pasungan. Mga igsoon, kung tinud-anay ang atong kagustuhan nga mausab kini atong nasod, kinahanglan andam ta magpaubos. Pagpaubos sa pag-angkon sa atong mga sayop, pagpaubos sa pagpaminaw sa usag-usa,
pagpaubos sa pagsalikway sa korupsyon, pagpaubos sa pagpatunhay sa kamatuuran, o pagpaubos sa pagpili sa kaayuhan sa kadaghanan. Mangutana ko ninyo, ganahan mo obispo nga mapaubsanon? Ganahan mo obispo nga maduol ninyo? Ganahan mo mga pari nga anda maminaw? O kung masayop, mangayog pasaylo ninyo? Ha? Ganahan mo mga ginikanan nga dili lang manugo, kundili muuna pagbuhat? Abi ninyo, kung naay pagpaubos, dunay kabaguhan. Kini atong nasod, babag-o, kung ang katawhan kamao nga magpaubos sa kaugalingon. Usa ka bata, Diyos na siya, naguna ka nato, tungod kay siya magpahinumdum nato, nga mahimo ra gyud nga magsugod ta og bag-ong sinugdanan. Si San Pablo nag-ingon kay gipadayag sa Dios ang grasya nga magdala og kaluwasan sa tanang mga tao. Mga igsoon, ang Pasko dili lang kasaulugan, kundi usa ka tawag sa pagbag-o sa kinabuhi. Ang grasya sa pasungan mag-ahwag ka nato, dili sa pagkamapahitason, dili sa paglain-lain sa kaugalingon, dili sa korupsyon, dili sa pagpahimulos, dili sa pagkawalay pagpakabana. Kung ang anak sa Dios nagpaubos aron pagpakigiusa kanato, dili kita mahimong magpadayon sa atong naandang kinabuhi nga makalaglag sa kalag sa atong nasod. Ang mga angheles na nag-awit nining maong kagabion, himaya sa Dios didto sa kahitasan ug kalinaw dinhi sa yuta. Mga igsoon, ang kalinaw usa ka dakong gasa sa Dios, apan usa-usab kini kadakong tahas para sa matag usa ka nato. Kini pagatukuron sa mga pari ug mga relihiyoso nga magalagad uban ang kalipay ug kamatinud-anon. Kini pagatukuron sa mga ginikanan nga magpadako sa ilang mga anak uban sa gugma ug disiplina. Kini pagatukuron sa mga magtutudlo nga maghulma sa hunahuna ug kasing-kasing sa mga kabataan. Kini pagatukuron sa mga lideres nga moserbisyo ug dili mangurakot. Ang kalinaw agiawit sa mga angheles maghari kung ang matag usa ka nato mupili sa pagbuhat ug maayo bisan kun walay nagtan-aw kada adlaw. Mga pinalangga kong mga kaigsuonan dinhi sa Sugbo, ang Pasko nato karon adunay special nga kahulugan. Bag-o lang atong gisugdan ang atong siyam ka tuig nga sinuduhanong panaw padulong sa tuig 2034, ang sentenaryo sa atong katukuran isip Archdiocese sa Sugbo. Ang mga pulong ni Isaías mao ang atong giya, ang katawhan nga naglakaw sa kangitngit, nakakita og dakong kahayag. Ang atong panaw mao ang atong tubag ning maong kahayag. Manlakaw kita nga maghiusa, obispo, pari, laygo, mga pamilya o kabatanunan, mga parokya, eskwelahan o komunidad. Aron sa 2034, mamahimo kitang usaka na bag-ong simbahan, mapaubsanon sa pagkat-on, malipayon sa pagsaulog, ug matinud-anon sa pagsaksi. Kung ang mga tao maglisod na pagsalig sa mga institusyon, ang simbahan kinahanglan mahimong katawhan nga matinud-anon, dangpanan sa paglaom ug kahayag
sa kalibutan. Mga hinigong ako, mga igsoon, dili imposible ang pagbag-o sa nasod. Dili kung ang Diyos uban kanato. Dili imposible kung manglakaw kita nga mag-uban. Dili kung tugutan nato ang kahayag ni Kristo nga mosulod sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nining bala ang gabi, hinaot nga ang bata muayo sa samaran natong kasing-kasing. Mupabalik sa paglaom sa atong mga pamilya, mugiya sa atong mga lideres, mubag-o sa atong simbahan, manalangin sa Sugbo, ug mupalambo sa Pilipinas. Malipayong Pasko kaninyong tanan. Merry Christmas! Ato karong ipadayag ang ato ang pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, palihog mangluhod. Mangluhod ang tanan. Palihog mangluhod ang tanan. Manindog. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, naganto siya namatay ug gilubong. Lung adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon ang paghukom sa mga buhi ug mga minatay, ug ang iyang gingarian nga walay katapusan. Katuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sanak, dungan sa mahan ug sanak, gisimba siya og giimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Amen. Magampo kita karon ngadto sa atong mahigugmaong Amahan nga niining gabiuna mipadala sa iyang bugtong anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang atong itubag, Diyos nga nagpakatao, luwasa kami. Diyos nga nagpakatao, luwasa kami. Alang sa simbahan, na sa kanunay, magdala siya kalipay sa kaluwasan, ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo, diha sa pagingon. Diyos nga nagpakatao, luwasa kami. Alang sa tanang mga nasod, na sa kanunay, ilang huptan ang mensahe sa kalinaw, sa nagpakatao nga Diyos, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong nasod, nga kita nga mga katawhan, uban sa mga nangulon nato, maningkamot sa paghupot diha sa tawhanong dignidad, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo.
Alang sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, daduna sila sa napagkataong manunubos sa iyang kingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpagkatao, luwas sa kanila. Amahan sa langit, dungga nga among mga pag-ampo, ug himua nga mahatagan namo og bili kining imong gipadayag nga gugma dinhi kanamo. Pinaagi sa imong dakong gasa nga mao si Kristo, nga nahimong usa kanamo. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo kamo mga igsuon, aron nga atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Ginoo, makapahimuot unta kanimo ang halad nining Pasko. Pinaagi niining pagbinayloay sa mga gasa, mahisama unta kami kang Kristo, nga nagdugtong sa among kinabuhi sa imo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, tunhay nga Diyos ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Kristo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug way katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diya kaniya giilan namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya diya sa walay hunong nga pag-awi. Santos ikaw amahan, ug gidag ikaw nga makatarunganon sa imong mga anak. Pinagi sa imong anak nga si Jesus, among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw, mga tao alang kanimo, aron gagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka puti nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan aniya kining mga gasa, himo kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu,
aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog ining misteryo. Yan ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo og midaig, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Kristo alang sa mong kaluwasan, sa iyang mahimayaong pagkabanhaw o pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo, ining santo subuhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo, kahimot ipagsudong, ining halad sa imong simbahan, dawata kining biktimakan sang kamatayon, nakapahiuli kanamo nga na kanimo, itugot, nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas, usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga nasa atong panaghigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ligo na diya sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon sa Leo XIV among Papa, si Alberto among obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pare, ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtungad diha sa kadait ang tanan mong anak nga wala managiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapangguron padayuna sa imong pagingharian ang among mga igsuon nga nangamatay,
ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga walay katapusan. Ikaw nga naghari kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ricetti salutaribus moniti, et divina institutioni formati, audemus dicere. Amahana mo nga anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayos na ng kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo niyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo, ato karong ipakita ang atong panaginig suunay. Peace be with you. Merry Christmas. Amoy
Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit sa bangkite sa atong Ginoo. Magampo kita. O Ginoong Diyos namo, nangalipay kami sa pagsaulog sa pagkatao sa among manunubos. Itugot nga pinaagi sa mataro nga kinabuhi, mahiuban unta kami kaniya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Palihog manglingkod sa makadiyot. Nining bahina atong pagahimuon ang pagbindisyon sa atong mga Light a Star sponsors, ingon man sa mga nipalit sa atong Candles of Hope. Sa tanan nga nipalit sa atong Candles of Hope, palihog og duol nganhi sa tubangan alang sa pagpanalangin. Ang atong mga Light a Star sponsors: Mrs. Maria Zenaida O. Belsinia, Ann Gagara, Angel Ron and family, Mary Tonette Foliosos, Christian Anthony Piramide, Liberty Destriza, Lourdes Escuadro, Marcos Achu, Mark Achu, Marjorie Abastas, Queen Emerald Lumawag, Angelica May Lauron, Ana Cristina Dolorfino, Merlin Sibulien, Adoracion Ninyal, Alan Zalavraya, Ethel Veloso, Amelia Villamora, Nash Sinoy, Andrew Emmanuel Sinoy, Armin, Jude, Kenzo, Regalin, Jason, Havin, og Hivan Lopez, Corilan and Pogoy family, Boris family, Narbay and Baya family, Christian Gray Narbay, Lady of All Nations, Matthew Sanson og April Ann Sanson, Maricel Heron, Junmar Concepcion, Maria Pregon, Alexander Ian Texon og Ador Ninyal. Akong usbon alang sa atong sponsor sa Light a Star o Candles of Hope, palihog og duol diri sa tubangan alang sa pagpanalangin. Ginoong Diyos, ikaw ang tinubdan sa tanang kahayag ug paglaom, tanawa nga maluluyon ang imong mga alagad nga nagkupot nining mga kandila ingon nga timaan sa ilang pagtuog pagsalig kanimo. Panalangini kining imong mga anak ug kining mga kandila, hinaot nga ang kahayag nining mga kandila mudan nag-usab sa ilang mga kasing-kasing, magpaiway sa kahadlok, magpalig-on sa paglaom ug mugiya kanila diha sa dalan sa kinabuhi. Ipadala ang imong Espiritu Santo aron sila mahimong mga buhing saksi sa imong kahayag diha sa ilang mga banay, sa ilang mga katilingban ug sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ginoo dungga mga pagampo sa imong banay, kinsa nagpasiga nining mga parol ug ihatag nga na kanila ang panabang nga ilang mapaubsanong gipangayo aron nga nilig-on sa tabang nga ilang gikinahanglan, magmakanunayon unta sila diya sa pagsugid ug pagsangyaw sa imong ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong ulo alang sa panalangin. Sa pagpakahimong tao sa anak, ang Diyos kaayo nga way kinutuban magwagtang sa kangitngit sa kalibutan ug sa iyang pagkatao nga mahimayaon nagdanag dining gabii nga balaanon sa ingon ang kangitngit sa inyong mga daotang buhat wag tangon unta niya ug ang inyong mga kasing-kasing banwagan unta niya sa kahayag nga sa inyong mga maayong binuhatan. Amen. Ug siya nga pinaagi sa anghel nagbalita ngadto sa mga magbalantay sa karnero sa dakong kalipay sa pagkatao niya nga makaluwas magtugub-unta kaninyo sa iyang kalipay ug maghimo kaninyo nga magsasangyaw sa iyang maayong balita. Ug siya nga nagpakahimong tao nagdugtong sa mga yutan-on ngadto sa mga langitnon magpuno-unta kaninyo sa gasa sa iyang kalinaw ug sa maayong kabubuton maghimo nga mahiipon kamo sa simbahan nga langitnon. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Natapos ng misa danunta ang gugma ug kalinaw ni Kristo.